Dagan ka! Bunal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon ang ika-68 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kumusta man imong kinabuhi diharon ga? Okay ra? Goods kayo. Dire sa kuha kay murag bawod pa kayo no. Nanana pa ko. Pero padayon ra gyapon sa pagbiyahe no. Sama ani nga challenge ga. Padayon ra ko sa pagdagan hangtod nga makabot na ako kung goal. Karon ako rang usa. So, di na ako maglangay. Dagan ako. Aigo. Tama de. Snack sa mga ga kay murag mutya ka baliling gud. Gutuman. Gutuman. So ang tambal sa gutom kaon ra gud. Ha? Obvious man guro. Kumanatag snack mga ga. At ayun ta. Munong unta ko. Pero naman ginakabutan dito masahe no. No stopping anytime. Hindi kita pwede munong. Bisa kung sa oras ah. Para yun ta. Untag de. Stop over sa tadiriga. Kung warrior sa gaga, you know the drill. Ampo ta kadadlaw kay si Lord Jesus Christ atong kaming o ginagiban sa atong pangadlaw-adlaw kinabuhi. Para yun taga. Bunal. Dagan ka! Bunal! Ikaw muli bunalan. Di ka dagan. Oh, dagan eh. Lola lang ka. Bunal. Ha? Wala na rin. Uban akong igagaw ng mga gano. Siguro, naurot na motivation na to. Muna akong giingon nga. Will motivation page. Keep the discipline no. Giingon ako na sa una. Siguro, muna ito ganahi. O siguro, gikapoy lang to. Wata kay bawas yung rason. Basta kita. Padayon na ta. Finish na ga. Hangtod sa sunod higayon mga ga. Gamay na lagkuwang 32 days to go na lang. Mahuman na ta. Hangtod sa sunod na dagan mga ga. Padayon mo sa pagsuporta. Kanoy TV, anay out. Bunal. See you.